ug mga kaigsunan, kumusta kamong tanan sa ngalan sa pagtulon o sa pangalan sa pagtulunan nga PIDM kon Philippine Association Divine Master Holy Spirit Incorporated. Kinasingkasing kami nga magdapit kaninyo sa pagpamati nining sa katakna nga tulumanon ang timbre sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. O kini ang inyong alagad sa kanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, magapanghinaot nga anaa kamo sa maayong pagkabutang karon sa tagsa ninyo nga nahimutangan aron sa ingon ni ana sayon ang inyong pagpaminaw nining higyo na karon sa pagtuon sa mga kamaturan sa mga naglantaw sa Facebook o sa YouTube o naminaw sa tagsa ka mga radio station. O kami magapanghinaot ng panalangin ni Master iya nga ipaabot ya kaninyo o iya kamong tagaan sa baskog o mapiskay nga panglawas aron sa ingon niya nahapsay ang inyong pagtimang-timbang sa mga kamaturan nga mong ihatod ya kaninyo. Mga kamaturan nga puro lang nakasulat sa Biblia o kung may mga basahon man nga mga referensya nga among pagabasahon kana dili aron supakon ang Biblia. O kini nga tulumanon mabati dinhi sa Sibihan sa Power Radio matag oras kita sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion sa matag Sabado o sa Kidapawan mabati usab ang programa magsugod kana sa alas 5 mulungtad hangtod sa alas 6 sa sayong kagabion. O niining higyon na karon ikauban pa natong uban pa nga mga ministro sa PIDM. Kinasab si Brother Danilo Nakwa. Kumusta mga kahigalan o mga kaigsuunan? Kini yung alagad sa kahanginan, Evangelista Brother J.K. Macarayo, nga may usa nga makig-uban sa pagtuon sa kamatuoran aron ang ihatod ya kaninyo. Ug aron dili sa paglangay ihatag ko kamo sa kauban ko pang mga ministro. Kamusta kaninyo mga kahigalan o kaigsuunan? Kini sabi si Brother Romira Macamos, katabayayong sab karon sa pagtuon sa kamatuoran aron makapadangat kanato ngadto sa kaluwasan. O karon ibalik ko kamo kang Brother Hermogenes Macarayo aron sa paghisgot sa tema. Ginihigyo na karon mga kaigalan ug mga kaigsunan sa dili pa ta maghisgot sa atong topic karon. Ginapangumusta nato ang atong legal counsel si Attorney Pampilo Agbong. Attorney, mayong hapon kanimo dia. O nining higayon na karon ang atong sistema sa pagpamatuod tungod kay ang PDM. Ania naman kita sa pagtulunan nga PDM ang PDM babradani unsa ba ang status niini kung mag-isgot ta og legal. Ang PIDM Brad Macarayo sa kanila registradong religious organization natungkol kaniya itong Marso 6 sa tuig 2024 o kani narehistro sa Securities and Exchange Commission ubos sa numero 2024-0301 40032-03 o ang katuyuan nining maong pagtulunan sa PDM maong pagpakailap sa pagsalig diya sa Espiritu Santo sa nga nagpakatao o paghatag og mga espirituhanong pagtulunan sa pagkamatinuoron maunungon pagkamatinud-anon o pagkamalulot. Ug unya lain pa nga katuyuan maong paghupay o pagpagaan sa tawhanong kasakit pinagi sa pagtambal espiritual sa medical o dental nga mapaagi ngadto sa mga nanginahanglan ug pagbuhat og mga gamiton may tungod sa kahimtang sa babagikan sa mga dentist pinagi sa mga pagbansay o pagmugna og mga sangang buhatan o misyon kutob sa matukod. O ang pinaka-importante ng kwalifikasyon sa masakop nining pagtunuan sa PDM mo nga adunay maayong baruganan diya sa katilingban o nagbaton sa kinaiya sa pakikangay o pagsinabdanay sa ubang mga reliyon. Busa mo kaniya ang atong pagtunuan Brad Macarayo ilabi na aron masayit ang mga tao nga legal kining atong o registrado kining atong pagtulunan. O ang legal counsel po ni ana mo si Attorney Pampilo Agbong. O nining higayon na karon ang atong pag-isgutan mao ang kabahin mahitungod sa kinahanglanon labi na sa mga gusto gyud o gusto nila ang mga butang nga espiritual. Tungod kay nabahin man ang mga tao dunay dili gadawat sa espiritual nga mga butang ug doon na po'y mga tao nga gusto gyud nila. Diha sa ilang katiguman na adiha ang espiritual o mga espirituhanon nga butang o espiritual nga butang. Mao na ang anaa mo nang niingon ta nabahin. Ang spiritual division adunay pagkatigom o asa man nining panahon na karon nga tigumon ang tanang mga spiritual division. O
aron nga ang tao makasinati sab sa bautismo sa Espiritu Santo o katimbrihan sa Espiritu Santo alang sa kaluwasan sa tao. Pero ato sang susihon sa Biblia, Brad Jiggy, naabagyod nga aduna gyoy mga tao nga adu diha sa katiguman daan pa sa panahon pa sa atong Ginoong Hesukristo nga anaa sila sa katiguman nila nagkinabuhi sila hingpit o sa espiritual nga pagkinabuhi. Naaba, Brad Jiggy? Naagid ka na, Brad Makarayo, niya atong pagabasahon ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan sa iyang Hebreohanon kapitulo 12 bersikulo 23. Sa katibuk-ang katiguman ug sa kongregasyon sa mga panganay nga natala sa mga langit ug sa Dios nga manghukom sa tanan ug sa espiritual nga mga kinabuhi sa mga matarong nga nahimong hingpit. Busa duna gyud di ay mga tao nga sa ilang katiguman o kongregasyon sa atong nabasa sa nakasulat sa Biblia. Adunay ang ilang pagkinabuhi anaa sa spiritual o naghimo sila sa matarong o ingon man nanghimo pod sila nga hingpit. Ug doon na po'y mga tao nga ang gihuna-huna nila mao ang gitawag og mga espiritual nga panginahanglan. Mao na gikinahanglan pod sa uban sa gawas nga naay lang sa katiguman nila nagkinabuhi sila nga mataro o espiritual nga pagkinabuhi ug gihimo lang nga hingpit paningkamutan lang nga hingpit ang ilang kaugalingon o doon na po yung mga tao nga ang ilang huna-huna gitumong sa espiritual nga panginahanglan. Naaba sa Biblia, Brad Dani, nga may mga tao gyud nga ang ilang gihuna-huna mao ang espiritual nga pagpanginahanglan. Adunay kita mabasa na Brad Makarayo din sa mo gyapon gibasa ni Brad Jiggy ganina ang version sa bagong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Sa Mateo Kapitulo 5, sayang versikulo 3, ingon niya itong mabasa, malipayon kadtong mahuna-hunaon sa ilang espiritu o sa espiritual nga panginahanglan, sanglit sila ang gingharian, ilang gingharian man sa langit. Busa, mo kinang nabasa nga, importante gid nga makabasa kita ni mga sitas kay giingon sa Biblia nga malipayon katong mahunaon sa ilang spiritual nga mga panginahanglan. O busa, doon na day mga tao day nga ang ilang panginahanglan ang nasa huna-huna nila nga anaa sa espiritual nga ilang gikinahanglan. Pero nabahin sab, munay among gingon nga nabahin ang tao, doon na po'y dili pod gadawat sa espiritual nga mga butang o sa espiritual nga pagpanginahanglan o espiritual nga mo'y gihuna-huna pod sa uban gitinguha nga ilang kabuton. Naay mga tao pod nga magdumili ni ana nga dili pod gadawat. Unsay prueba ni ana, Brad Romy? Ang prueba na Brad Makarayo atong basahon din sa Palihog lang pag uka, Brad Romy, kining Biblia sa bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan, Brad Romy. Ako lang pagabasahon, ako na lang pabor na nako ang Biblia, iplastar lang imo, Brad Romy, kanang imong Biblia karon. Ako nalay basa niini, pabor ko naman niya sa tapad nga ministro, pabor naman ang Biblia, ako lay basa ani. Sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 14 hangtod bersikulo 15, ingon niini ang atong mabasa nga si Apostol Pablo mao'y nagsulti niining sitas nga akong pagabasahon. Gisulti ni Apostol nga si Pablo sa sitas nga ako nang gikasitar sa unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 14 hangtod bersikulo 15. Apan ang taong pisikal dili magadawat sa mga butang nga iya sa espiritu sa Dios, kay kini kabuangan man alang kaniya, ug siya dili arang makailan ini tungod kay kini ginausisa man sa espiritual nga paagi. Hinunoa, ang taong espiritual nagausisa gayud sa tanang butang apan siya dili usisahon ni bisan kinsang tao. May mga tao nga nagausisa sa espiritual nga mga butang. Sa nabasa nga nakasulat sa Biblia, katudaeng na ang ilang katiguman nagkinabuhi sila nga espiritual, unya gitumong ilang hunahuna sa espiritual nga pamaagi, ila di ay nga giusisa nila ang gitawag nga mga butang nga espiritual. Pero doon na po yung mga tao nga dili po magadawat nga
giingon pod nga alang pod kanila sa bersikulo 14 ang kana pong espiritual nga gikinahanglan pod sa uban nga tao mo nay giingon pod nga kabuangan pod para kanila. Unya sila dili arang makatugkad niya na tungod kay kana ginausisa man sa espiritual pod nga paagi sa pagtugkad. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Ug katong mga butang nga ginausisa sa mga tao nga gusto nga usisahon yun ang espiritual nga mga butang. Usanan ni ana ang mga pulong nga mabasa nato sa balaang kasulatan tungod kay daan pa sa panahon sa mga apostol. Ilang gilangkob ang espiritual nga mga butang o espiritual nga mga pulong. Busa, dili lamang ang ginausisa, mao ang mga espiritual nga butang, bisan pa ang mga pulong. Kay daan pas panahon sa mga apostol, gilangkob na kana nila. Unsay prueba ni ana, Brad Rumi? Ang priba niya na Brad Magkarayo atong basahon kini sa Unang Korinto kapitulo 2 bersikulo 13 pero ang atong basahon nga Biblia kini ang pulong sa Dios nagayon dinhi. Busa ang mga pulong nga among gisulti gikan sa Espiritu Santo ug dili gikan sa kaalam sa tao, gipasabot namo ang mga pagtulunan nga gikan sa Espiritu ngadto sa mga tao nga nakaangkon sa Espiritu. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw gyud nga gilangkob sa mga apostoles ang mga espiritual nga mga butang o espiritual nga mga pulong. Kana daan pa sa panahon pa sa mga apostoles, sila si Apostol Pablo mo'y nag-explikar ni ana. Kung wala kana i-explikar ni Apostol Pablo sa mga apostoles, dili po nato kana ma-explikar. Naa sa nakasulat sa balaang kasulatan. Unya katong mga butang daan pa sa unang panahon, wala pa ang panahon sa atong Ginoong Jehova sa una. Aduna nay mga butang, anaa na batunan sa tao ug ang mga butang sa una sa wala pang atong Ginoong Kristo didto kana makaplagan sa atong Ginoong Jehova. Unsay prueba ni ana, Brad Jiggy? Niyang prueba ng pagbabasahon ang nakasulat sa Deuteronomio kapitulo 29 bersikulo 29. Ang mga butang nga tinago iyan ni Jehova nga atong Dios. Apan ang mga butang nga ginapahayag mao ang ato ug sa atong mga anak nga sa gihapon. Aron nga pagatumanon ta ang tanan nga mga pulong niini nga kasuguan. Busa, sa wala pa ang panahon sa mga apostol sa atong Ginoong Hesukristo, sila sa ilang bahin sa pagpangalagad sa atong Ginoong Hesukristo, gilangkob nila ang mga espiritual nga mga pulong sa espiritual nga mga butang. Aduna po'y mga butang nga ana-ana na kaplagan na sa mga tao sa una pang panahon wala pang atong Ginoong Kristo. Asa na magkaplagan ang mga butang dito sa atong Ginoong Jehova. Tungod kay sa gibasa ni Brad Jiggy, ang atong Ginoong Jehova siya mao ang ginikanan sa tanang mga butang iya sa atong Ginoong Jehova. Sa wala pa ang atong Ginoong Hesukristo. Kung atong lantawon, duna nay mga butang nga iya sa atong Ginoong Jehova. Unya, siyempre, kay dito ang mga butang sa iyaha, sa ato pa, ang mga tao dito makakaplag sa mga butang sa wala pang atong Ginoong Kristo dito sa atong Ginoong Jehova. Pero pag abot sa atong Ginoong Kristo, kung lantawon na to, sa huna-huna sa mga apostoles, gitumong na nila sa espiritual nga panginahanglan. Gitumong na nila sa ilang katiguman, sa kongregasyon, ilan ang gitumong, nagkinabuhi sila nga espiritual, unya hingpit, gihimo nila pod ang pagkamatarong. Gilangkob na dayon nila ang mga pulong o ang mga espiritual nga mga butang. Nabahin, sa unang panahon naa sa atong Ginoong Jehova, unya ang mga apostoles nangalagad sa atong Ginoong Kristo. Pero sa unsang paagi, ngano nga nalangkob nila ang mga butang nga didto sa atong Ginoong Jehova o bisan pa ang mga pulong. Tungod kay katong mga butang nga didto sa atong Ginoong Jehova. Bradani, ikaw akong pangutanon. Katubang mga butanga nga didto sa atong Ginoong Jehova sa unang panahon sa wala pang atong Ginoong Hesukristo. Katubay nagpabilin sa atong Ginoong Jehova o wala? Wala na katubag pabilin sa mga kamot ni Jehova tungod kay gikuha o gihatag ka na ngadto kang Ginoong Hesukristo. Ug ang prueba ni nato mabasa din sa basahon sa Mateo sa kapitulo 11 sa versikulo
27 hangtod sa 30 ang version na basahon ang pulong sa Dios. Humani adto mingon si Jesus sa mga tao, ang tanang mga butang gitugyan kanako sa akong amahan. Ang amahan lang ang nakaila kanako ug ang iyang anak, ug ang nakaila sa amahan ako lang gayud nga iyang anak ug ang mga tao nga buot ko nga makaila kaniya. Duol kanako kamong mga tanan nga gikapuyan o gibugatan ug papahulayon ko kamo. Sunod kamo kana og pagtudlo kamo gikan kanako kay malumo ako ug mapahibsanon. Makapahulay kamo kay ang akong mga sugo sayon nga tumanon ugan ang bulahaton. Busa ang katong mga butang nga gikuptan sa amahan nga si Jehova, wala katong mga butang nga nagpabilin ngadto kaniya. Tungod kay ang katong mga butang nga gitugyan ngadto sa anak nga mao nga atong Ginoong Hesukristo. Ubusa, mao to nga may rason, motong ni rason din si apostol nga si Pablo nga gilangkob na dayon nila ang mga butang nga espiritual sa espiritual nga mga pulong sa nabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Busa kana mo ang atong nabasa nga wala nagpabilin dito sa atong Ginoong Jehova kay gitugyan sa amahan ang mga butang dito sa atong Ginoong Jehova, sa atong Ginoong Hesukristo. Gitugyan na. Karon atong susiyon sa nakasulat sa balaang kasulatan katubang mga butang nga gihatag o gitugyan sa amahan ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Unsa ba katong mga butang nga Brad Romy? Usa ka na kagahom Brad Makarayo katong proiban sa pagbasa kini nakasulat sa Mateo 28:19 nagaingon dinhi. Og si Jesus midol og miingon kanila kanako gikahatag ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, gitin-aw nga kagahom dito sa langit ug sa yuta gihatag sa amahan dito sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong kini moy atong gisusi o gidala niini nga kahaponon karon tungod kay para nga masubay sa tao asa ang direksyon ba sa mga butang nining panahon na karon. Una dito sa atong Ginoong Jehova. Sunod gitugyan dito sa atong Ginoong Hesukristo. Pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, nag-auhag ang atong Ginoong Hesukristo, duol kamo kanako, magpatudlo kamo kanako. Sa ato pa, siya na ang mutudlo sa mga butang. Sa dito pa sa atong Ginoong Jehova, siyempre, siya ang magtudlo sa tanang mga butang. Kay dito man ang tao maghiusa ug magtuon kaniya, ako kaniyang proibahan sa niyas nakasulat sa Deuteronomio, basahon ko sa Deuteronomio, Kapitulo 13, versikulo 4, ingon niini ang atong mabasa nga nakasulat sa Biblia. Para nga mabahin ang dito ta magtuon, dito ta mag-alagan. Diri sa nakasulat sa Deuteronomio 13, versikulo 4, magalakaw kamo sunod kang Jehova nga inyong Dios. Og kaniya manghadlo kamo ug magabantay sa iyang mga sugo ug magasugot sa iyang tingog ug kamo mag-alagad kaniya ug managhiusa ngadto kaniya. Dito ang tao mag-alagad sa atong Ginoong Jehova. Katong maalagad niya siyempre iyatong tudloan sa atong Ginoong Jehova. Ngano man dito man naghiusa sa pag-alagad kaniya sa wala pa ang atong Ginoong Hesukristo. Pero pagtugyan sa mga butang dito sa atong Ginoong Hesukristo nga nagtugyan mao ang amahan. Niawhag na ang atong Hesukristo. Siya pa'y nangunay pag-awag. Duol mo kanako, pagtuon mo kanako. Sa ato pa tudluan niya ang mga niduol kaniya, ang mga magpatalinghog kaniya. Ingon ni ana nga sistema sa unang panahon dito sa atong Ginoong Jehova, kinahanglan ang tao dito ka magpatalinghog, dito ka mag-alagad. Pero sa pag-abot sa atong Ginoong Kristo, tuan na ang mga butang dito kaniya, dito na pod ka. Kinahanglan angay nga makighiusa og dito ka angay musunod. Musugot ang sa dili mauna ang kagustuhan sa Dios. Ngano man, usa sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo nag-esplikar nga kadto gilaraw na daan sa Dios ang kahiusahan sa tanang mga butang diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kinsang usa sa mga apostol nagsulti, si apostol nga si Pablo. Tungod kay ang usa nga atong basahon nga sa kauba ministro ang sulat ni apostol nga si Pablo. Asa ba ang usa sa gisulti ni Pablo nga gisulat niya Bradjigi nga gilaraw na sa Dios daan nga diha ang kahiusahan sa atong Ginoong Kristo sa mga tao, sa mga butang, diha sa atong Ginoong Kristo. Yan din na mabasa Brad Makarayo sa mga taga Efeso, Kapitulo 1, versikulo 9 ug 10.
Kay diha sa tanang kaalam og pagsabot, iyang gipahibalo kanato ang tinago mahitungod sa iyang kabubuton, sumala sa iyang maayong tuyo nga gilaraw niya diha kang Kristo. Iyang gipadayag ang maong tuyo ingon nga usa ka laraw nga pagatumanon inigabot sa tukma nga panahon. Laraw nga paghiusa diha kang Kristo ug sa tanang mga butang diha sa langit ug sa mga butang dinhi sa yuta. Busa, laraw na daan sa amahan, nga kana pagatumanon, diya sa atong Ginoong Hesukristo. Unsang larawa? Giingon kana nga kahiusahan sa tanang mga butang diha sa atong Ginoong Hesukristo. Busa kung doon nato'y mga nahigugma, doon nato'y nagmahal sa mga espiritual nga butang, sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo, dito ka makighiusa sa mga gipangtudloan sa atong Ginoong Hesukristo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Katong mga tao nga nahiusa diha sa atong Ginoong Hesukristo, gihugpong to sila sa atong Ginoong Hesukristo. Mao tong giingon nato ganiha nga paglangkob ni apostol nga si Pablo sa mga espiritual nga mga butang ug espiritual nga mga pulong. Naa nila ang mga pulong. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, dito sa Hebrewhanon nga gisulat ni apostol nga si Pablo sa 12:23 siuna nga sitas nga gibasa. Mao tong giingon nga dunay kinatibuk ang katiguman sa kongregasyon. Ang gibuhat sa atong Ginoong Jesucristo tungod kay ang kayusahan sa tanang mga butang didto naman sa atong Ginoong Jesucristo, nagdapit siya nga ang mga tao didto magpatudlo kaniya, magtuon didto kaniya. Ang gibuhat niya, Bradani, unsay gibuhat niya, asa niya ipahimutang Bradani katong gipangtudloan niya sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Sumala sa atong mabasa sa Mateo, sa Kapitulo 16, versikulo 18, dinhi sa hubad gyapon sa bag-ong katibutanong hubad sa kabalaang kasulatan. O matud pa sa atong Ginoong Jesucristo, dugang pa, ako magaingon kanimo, ikaw mo si Pedro o sa ibabaw ni lakong bato, pagatukuron ko ang akong kongregasyon ug ang ganghan sa hadis digid makabuntog nini. Busa ang katong mga diha na kang Kristo, gitigom sila diha sa kongregasyon. Busa ang gibuhat sa atong Jesucristo, gitigom diha sa kongregasyon. Ang kongregasyon mao tong gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Sa gibasa ni Bradani sa bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan, pero basahon na sa King James Version, ang kongregasyon gitawag na siya og iglesia nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo. Busa diha sa iglesia o kongregasyon, diha napahimutang ang mga tao nga nahiusa sila sa pagpatudlo diha sa atong Ginoong Kristo, kay atong Ginoong Kristo magtutudlo. Diha sa Juan 13:13 nagatawag kamo kanako og magtutudlo Ginoo. Husto kamo kay mauman kana ako. Sa ato pa, ang atong Ginoong Kristo magtutudlo siya. Busa, klaro nga niadtong pag-awhag niya nga umari mo kanako, duol mo kanako, pagtuon kamo kanako, tudluan ko kamo. Dito ka masakop dito sa kongregasyon o iglesia. Mao nang pagbalikan na tong basa, ang Hebrewhanon 12:23 sa Hebrewhanon sa bag-ong kalibutang hubad sa balang kasulatan, mo nang gibasa ganiya, sa kinatibuk ang katiguman og sa kongregasyon sa mga panganay nga natala sa mga sa langit, og sa Dios nga maghukom sa tanan, og sa mga espiritual nga mga kinabuhi sa mga tao, sa mga matarong nga nahimong hingpit o katong kongregasyon nga nagkinabuhi sila sa espiritual, sa sistema sa pagkinabuhi o nahimong hingpit, kongregasyon gitukod sa atong Jesucristo iglesia. Tuwa didto ang kayusahan sa tanang mga butang nga kanang mga butang nga didto sa atong Ginoong Jehova. Kung atong lantawon sa pag-abot sa atong Ginoong Jesucristo, siyempre dili angay nga magpabilin ka sa mga butang gikuptan mo dito sa atong Ginoong Jehova. Tungod kay naa, gitugyan naman sa atong Ginoong Hesukristo. Hunahon kay nato ang atong kaning Ginoong Jehova, nitugyan gani sa mga butang dito sa atong Hesukristo, mga butang gani tuwa na sa atong Ginoong Hesukristo, unsa nakaha ang mga tao nga nanginanglan sa espiritual nga mga butang. So tuwa na gyud ang direksyon. Tuwa didto sa atong Ginoong Hesukristo, musugot ang tawag sa dili laraw man na sa Dios. Unsaon man na, daan para ba ni sa unang panahon nga kana sila magsabot-sabot ra bagi na silang tulo na sa Amplified Bible naa na diha nga nagsabot sila nga buhaton ang tao sama sa kaugalingong dagway sa Dios.
Ang nagsulti ra ba ana? Amahan, Anak ug Espiritu Santo ra ba? So sa Amplified Bible, sa Genesis 1:26 o 27. Busa kana nga sistema nga kining larawa ay ila gining gisabutan, ila gining giplano daan kay laraw man daan. So ingon ana nga sistema, ang ngano nga gisgutan ta kana tungod kay niining atong panahon wa magud ta kasapon sa panahon sa atong Ginoong Jesucristo. Wala man ta makauban sa panahon sa mga apostoles ni atong kongregasyon nga gitukod sa atong Ginoong Jesucristo iglesia diya sa Mateo 16:18 nga si Kristo ang ulo sa lawas nga mao ang iglesia. Colosas 1:18 ni Roma 16:16 iglesia ang Kristo man na ang iyang ang ngalan niya na. So sa iglesia nga iyang gitukod o kongregasyon. Busa nining panahon karon gumikan kay wala ta makasapon ani ang ato mao lang gyud ang pagbasa sa Biblia. Kung asa kaha karon ang mga butang makaplagan sa mga tao, nagbilin man og sulat ang mga apostoles mo bitan ang gitawag bitaw og gikan sa nabitaw na gibahin na sa mga kuan diha na ay daang tugon bagong tugon nagsugod sa Genesis, Exodo, Levitico, Numeros, Deuteronomio, Josue, mga Muhukom, Ruth, 1 Samuel, 2 Samuel, unang hari, 2 hari, unang Kronikas, kaduhang Kronikas, Esdras, Nehemias, Terhob, mga Salmo, mga Proverbio, Ecclesiastes, Awit ni Solomon, Isaias, Jeremias, Lamentaciones, Ezekiel, Daniel, Osias, Joel, Amos, Abdias, Jonas, Mikias, Nahum, Habakuk, Soponias, Hagio, Sakarias, Malakias. 39 kabasahon. Munang sa daang tugon sa King James Version. Kaysa katong 72 books sa duay version man to sa Catholic Bible. So 72 books. Pero aris King James Version, 66 kabasahon, 27 pod sa bagong tugon. Nagsugod sa Mateo, Marcos, Lucas, Juan, mga buhat, mga taga Roma, unang Korinto, 2 Korinto, mga taga Galacia, Efeso, Filipos, Colosas, unang Tesalonica, 2 Tesalonica, unang Timoteo, 2 Timoteo, Tito, Filemon, Hebrean, Santiago, unang Pedro, 2 Pedro, 1 Juan, 2 Juan, 3 Juan, Judas, pinadayag 27 kabasahon, pili ka lang ana. Sa pagsusi nato, kung asa ka nato magkaplagan ang mga butang nining panahon na karon, pili ka na. Ug asa nga mga basahon gisgutan na diha. Busa katambayayong ninyo ang mga ministro sa PEDM. Sa pagkaplag, sa pagsusi, pinaagi sa balaang kasulatan. Google og mga kantidad aron lang makawali, aron lang makatambayayong, makahatag og giya dinhi sa nakasulat sa balaang kasulatan labi na maghisguta og mga butang sa tanang mga espiritual division karon nga nakatutok sa programa sa PEDM. Kana mao ang atong susihon. Karon atong tan-awon sa balaang kasulatan, naghisgot man gyud ta og mga espiritual division. Sa panahon sa atong Ginoong Kristo, siyempre, ang atong Ginoong Kristo kay didto naman ang mga butang nga gilaraw sa Dios, didto naman sa iya ang kayusahan sa tanan, sa mga butang ug sa tao niadtong panahon. Gideklarar ni apostol nga si Pablo sa iyang pagsulat nga ang atong Ginoong Kristo gitawag man na diha nga gitukod niya diha sa Mateo 18 sa dakong bato. Mato pa ibabaw ni ining dakong bato sa gibasa ni Bradani. Pagatukuron ko ang akong kongregasyon. Kanang dakong bato, mao kana ang atong Ginoong Hesukristo o giesplikar na ni apostol nga si Pablo nga si Kristo dakong bato og espiritual ang atong Ginoong Hesukristo. May pruweba bagyod kita ni ana Brad Rome? Aduna gyud Brad Makarayog nga atong basahon nga Biblia kini bag-ong kalibutan hubad sa balaan nga kasulatan dinhi sa unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 4 nagayon dinhi og ang tanang nanginom sa samang espiritual nga ilimnon kay sila tig imnanan gikan sa espiritual nga dakong bato nga nagsunod kanila og kanang dakong bato mao si Kristo. Busa, gi-esplikar ni apostol nga si Pablo nga sa iyang pagsulti sa gibasa niya ang tanan nanginom sa samang espiritual nga ilimnon kay sila tig imnanan gikan sa espiritual nga dakong bato. Na espiritual nga dakong bato kuno. Giyon og kanang dakong bato mao si Kristo. Unsa di ang atong Ginoong Kristo? Dakong bato, espiritual ang atong Ginoong Kristo. Gisulti na ni apostol nga si Pablo ba para sa tanang mga espiritual division ang atong Ginoong Kristo mao'y pinakalabaw. Sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. Ngano man, tanang mga espiritual division panahon pa nga nagkupot sa mga butang dito sa atong Ginoong Jehova. Sa amahan,
kinahanglan nga magsakop ka, mailalom ka sa pagtudlo sa atong Ginoong Kristo tungod kay siya ang gitugyanan sa tanang mga butang. Ug niadtong mga panahona, matod pa ni apostol nga si Pablo, si Kristo dakong bato o espiritual ang atong Ginoong Hesukristo. Busa unsa man ang kinuptanan ni atong unang panahon sa wala pang atong Ginoong Kristo, pagtungha na sa atong Ginoong Kristo ang tanan nga mga spiritual division tua, mailalom kinahanglan sa atong Ginoong Hesukristo. Kana ang atong nabasa. Ngano nga giingon namo nga gipakita lang na ni apostol nga si Pablo nga ang pinakalabaw sa tanang spiritual division sa una bisag unsa pagka-leader sa imong spiritual division, ang pinakalabaw mao ang atong Ginoong Hesukristo sa panahon sa atong Ginoong Hesukristo. O niya, bisan pa ang mga usa sa apostoles sa atong Ginoong Hesukristo, kauban ni apostol nga si Pablo, si apostol Pedro, gipadayag nga ang mga alagad pod sa atong Hesukristo katubang ang nagtudlo mga atong Hesukristo dakong bato man o niya espiritual man, siya pinakalabaw. Katupod ang iyang ipangtudluan, gitawag pog mga bato pero gagmay. Unsay prueba, basahon ko sa gi-explicar ni apostol nga si Pedro sa unang Pedro kapitulo 2 bersikulo 4 hangtod bersikulo 5. Sa nagaduol kamo kaniyang, gibasa ko ang bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan. Sa nagaduol kamo kaniya, samag ngadto sa usa ka buhing bato, sinalikway tinuod sa mga tao, apan pinili bililhon sa Dios. Kamo usab, ingon ni apostol Pedro sa pagsulti niya, ingong buhing mga bato, gitukod nga usa ka espiritual nga balay, alang sa katuyuan sa usa ka balaang saserdote, aron magtanyag og espiritual nga mga halad nga dalawaton sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Unsa di ay ang giingon ni apostol Pedro? Kamo usab ingong mga buhing bato, gitukod nga usa ka espiritual nga balay. Unsa di ay itong mga gitumbog na apostol si Pedro ang mga tao sa panahon nga iyang gisultihan? Katong gitukod ingon nga usa ka espiritual nga balay, ingon nga buhing mga bato. Gitukod ingong mga buhing bato tong mga tawhana nga usa ka espiritual nga balay. Unsa man ning balay nga gipasabot? Basahon ko gyapon kining bagong hubad sa balaang kasulatan, pero dinhi nako basahon sa unang Timoteo kapitulo 3 ang akong pagabasahon, bersikulo 15, ingon ini ang mabasa nato nga nakasulat sa balaang kasulatan sa unang Timoteo 3 bersikulo 15, ingon ini sa mabasa nato. Apan kon malangan man ugaling ako ikaw mahibalokon, unsao nimo pagawi diha sa panimalay sa Dios nga mao ang kongregasyon. Sa King James Version, balay. O, mao man ning giingon no? O, iglesia. Giingon dayon no, unsaon nimo pagawi diha sa panimalay sa Dios nga mao ang kongregasyon. Ang panimalay sa Dios gitawag og kongregasyon. Ang kongregasyon sa Mateo 16:18, kung basahon sa bag-ong hubad sa balaang kasulatan, sa bag-ong kalibutang hubad sa balaang kasulatan, kongregasyon gitukod sa atong Ginoong Kristo. Sa King James Version, gitawag og iglesia. Busa balay sa Dios gitawag og kongregasyon, gitawag pud og iglesia. Katong giingon ni apostol Pedro, kamo ingong mga buhing bato nga gitukod nga usa ka espiritual nga balay, mao to ang mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Nasulod ba nasakop sa iglesia o kongregasyon nga gitukod sa atong Ginoong Kristo? Si Kristo espiritual, dakong bato, gagmayng bato nga gihulagway ang mga apostol sa atong Kristo, mga tinun-an. Unya espiritual. O sila ubos lang ikomparar sa atong Ginoong Kristo. Ang atong Ginoong Kristo, siya ang magtutudlo, so siya ang pinakalabaw. Tanan nga mga spiritual division kinahanglan masakop o magpailalom ka didto sa atong Ginoong Hesukristo sa panahon sa atong Ginoong Kristo. Now, nining panahon karon og diha ra kutob og wala ang mga PEDM o wala ang mga ministro sa dapit sa PEDM, so ang atong tan-awon kung asa na makaplagan ining panahon na karon ang mga butang. Katuba ang pagsusi nato kinira. Katubang mga butang nga didto sa atong Ginoong Hesukristo katubay nagpabilin. Kung nagpabilin ang mga butang dito sa atong Ginoong Hesukristo, makatarungan nun. Tanang mga spiritual division pabilin sa atong Ginoong Hesukristo. Pero, Bradjigi, sa gihulagway, mismo sa atong Ginoong Hesukristo. Siyempre, ang ato ng Ginoong Hesukristo, ani mo ay ato karong sundan kay
Dito baya siya baya ang pinakalabaw sa tanang spiritual division, kinanglan ang mga tao baya dito baya magpailalom sa iyang pagtudlo sa panahon pagtungha na niya sa kalibutan. So dito taron mo tutok. Lisod man kaayo Brad Jiggy, Brad Danny, Brad Rumi kung kita mo himo-himo karon og pagpahayag diri sa ere. Unya wala mag-aga dito sa gitugyanan nga nagkupot sa mga butang. Nga mao karon ang gikuhaan nato og mga gidala nato karon sa atong programa nga gisulti sa mga tinun-an sa atong Ginoong Kristo. Kung moingon ta karon nga naa pay lain unya ang sistema di ay diha ra day sa atong Ginoong Kristo, lisod kayo ang ato nasupak ana ikaduha lang ang Biblia. Ang nasupak una ang atong Ginoong Kristo. Iatras pa ginato, ikatulo lang ang Biblia, ikaduha atong Ginoong Kristo ang amahan. Mao ang pinakauna kay siya ang naglaraw anang mga butang nga didto sa atong Ginoong Kristo. Tao lang kita busa kay tao lang ta nga nagbasa sa Biblia ang atong Ginoong Kristo may atong paminawan ug asa ka ng mga butanga karon. Brad Jiggy, wala na baylain nga nagakupot sa mga butanga, iyang gikuptan nga kana mga butanga gikan sa atong Ginoong Jehova. Wala na gyud Brad Makarayo. Do na pa wala na kun diha lang ta sa panahon sa atong Kristo pero do na pa Brad Jiggy. Doon na pa Brad Makarayo. Ang prueba itong pagbabasahon na nakasulat sa Juan Kapitulo 16, versikulo 13, ug lapos na to sa pagbasa sa 15. Inigabot sa Espiritu sa kamatuoran, kini siya mao ang magatultol kaninyo ngadto sa tibuok nga kamatuoran, kay siya dili magasulti sa iyang kinaugalingong pagbulutan. Hinunoa ang iyang madungog mao ang iyang igasulti ug ang mga butang nga umalabot iyang igatug-an kaninyo. Siya magapasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga ania kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Ang tanan nga ginahuptan sa amahan kini ako, mao man gani nga giingon ko nga siya magakuha sa mga butang nga ania kanako ug iyang igasugilon kini kaninyo. Busa sa nakasulat sa balaang kasulatan, niingon ang atong Ginoong Kristo ang siya pasidungog kanako kay siya magakuha man sa mga butang nga ania kanako. Kinsa kato siya? Mao ang Espiritu Santo. Siya ang Espiritu Santo mao ang magkuha sa mga butang nga didto sa atong Ginoong Hesukristo. Nining panahon na karon, ang tanang mga butang tuapod sa atong Ginoong Hesukristo. Unsay gisulti sa atong Ginoong Hesukristo sa gibasa ni Brad Jiggy? Ang tanan nga ginahuptan sa amahan kini ako, mao man gani nga giingon ko nga siya magakuha ang Espiritu Santo sa mga butang nga niya kanako. Gideklarar sa atong Ginoong Kristo tulo ang nagkupot anang mga butanga sa pinasugdan didto sa atong Ginoong Jehova. Gumikan kay didto niya siya ang magtudlo didto ang mga tawo maghiusa sa pag-alagad. Pag-abot sa atong Ginoong Kristo gitugyan na pod sa amahan didto sa atong Ginoong Kristo. Siya na pod ang mutudlo. Doon na pod siya ay mga alagad. Nagtukod siya og pagtulunan nga iyang gitukod. Mao to gipahimutang didto ang mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Pag abot nga natigom na niya, nagsulat ang mga apostoles, gisulat pod sa mga apostoles atong Ginoong Kristo, ang usa sa gisulti sa atong Ginoong Kristo. Unsa man kuhaon sa Espiritu Santo ang mga butang nga anaa kaniya. Busa anaa na pod sa Espiritu Santo ang mga butang ug gideklarar sa atong Ginoong Kristo nga ang Espiritu Santo manluluwas. Unsay prueba ni ana Brad Danny? Ang prueba niya nato makaplagan din sa Passion nga translation sa kapitulo 14 ug sa versikulo 15 ang tud sa 17 sa Juan. Dito ta lang sa Bisaya kay English version man Ang inyong gugma kanako naghatag kaniyo gahom sa pagtuman sa akong mga sugo. Ug ako magampo samahan ug siya maghatag kaninyo og lain nga manlalaban o lain nga manluluwas ang Espiritu Santo sa kamaturan ug siya mahimong inyong higala sama kanako ug dili kamo niya biyaan. Ang kalibutan dili makadawat kaniya kay dili man sila makakita kaniya apan bisan sa pagila apan kamo makaila kaniya kay masuod man ninyo siya ug bupabilin siya uban kaninyo og anha kaninyo busa ang gipasabot sa kaning maluluwas mao ang Espiritu Santo nga mao kani ang magkuha sa tanang mga butang gikan sa atong Ginoong Kristo. Oo. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang Espiritu Santo na mao'y magkuha sa mga butang, ang atong Ginoong Kristo mismo mo'y nagsulti. O igo lang mi nagbasa nga mga ministro sa PEDM ni ana. Busa di ana nga gipayag sa atong Ginoong Kristo, gipadayag niya nga ang Espiritu Santo manluluwas. Iya po dayong gisulti, nagbilin sa dag istorya sa panahon sa mga apostolis, nga iya pon gisulat po sa mga apostolis. Usas nagsulat si Juan. Unya,
gipadayag sa atong Ginoong Kristo nga ang trabaho sa Espiritu Santo kaya naaman niya ang mga butang, siya naman ang gitugyanan. So siya pod ang magtudlo sa tanang mga butang. May prueba ba gyud sa Biblia na Brad Romy? Aduna gyud Brad Makarayo. Atong basahon kini ang pulong sa Dios dinhi sa Juan sa iyang kapitulo 14 bersikulo 26 nagingon. Apan kun magagikan ako ang magdadasig nga mao ang Espiritu Santo, mao ang ipadala sa amahan puli kanako siya ang magtudlo kaninyo sa tanan nga mga butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong giingon kaninyo. Busa sa nakasulat sa Biblia, gitin-aw nga ang Espiritu Santo magtudlo sa tanang mga butang. So, ang Espiritu Santo ba may mga alagad, Brad Jiggy? May alagad yun ka na, mga alagad yun ka na, Brad Makarayo. Niya atong pagabasahon ang pulong sa Dios sa iyang kasulat sa Roma, Kapitulo 7, versikulo 6. Apan karon tungod sa akong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita nga gikan sa kasuguan nga nagulipon kanato ang atong pag-alagad diha sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa, may mga alagad ang Espiritu Santo. Bag-ong pagkinabuhi sa pag-alaga diya sa Espiritu Santo. May bag-o na pod nga pag-alagad sa kinabuhi diya sa Espiritu Santo. Kana nga sistema, gikayusahan kana sa amahan o sa anak diya sa Mateo 6. Sa footnote sa Biblia sa Kristohanong katilingban kanunay namo na gibasa. Kanunay namo na gisamarais dire sa iri. Sa among programa nga sa nakasulat sa Biblia nagkahiusa sila. Asa nagkahiusa? Diya na pod sa Espiritu Santo. Ila na pod nga gipadayag nga ang mga butang nga gikan sa amahan gitugyan kang Kristo itugyan na pod dito sa Espiritu Santo. Pag-abot sa Espiritu Santo, siya na pod ang magtudlo didto sa iyang mga alagad nga bag-ong nagkinabuhi sa pag-alaga diya sa Espiritu Santo. Siyempre, ang gialagaran nila mao ang Espiritu Santo ang pag-ampo pod. Diha pod sa Espiritu Santo may prueba bagyod kita ni anak Bradani. Mabasa na to sa Kapitulo 1, versikulo 20 sa Judas. Apan kamo, mga hinigugma, kinahanglan man nagtubo diya sa inyong balaan o yamot, tinuuhan. Pag-ampo kamo diya sa Espiritu Santo. Busang pag-ampo, giawhag na nga na sa Espiritu Santo, kay siya naman nagkupot sa tanang mga butang, umoy magatudlo siya yung mga nanapod. Busa sa nakasulat sa Biblia, may pag-ampo o ang pagpangamuyo, labi na maghisgota og kaluwasan, magkinaunsa man ang dagan sa kalibutan, magkinaunsa man ang atong panginahanglan diya sa Dios, niining panahon na karon. Sa tanang mga spiritual division og duna may nanginahanglan og naghunahuna sa mga butang nga espiritual. Bag-o nga mga butang. So kinahanglan nga makadangat ka sa pag-alaga diya sa Espiritu Santo labi na sa pag-ampo ipahinungod diya sa Espiritu Santo. Kana ang atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Pero may tugon dili pod gani pa dritsog tuuhan. Kung adunay magsulti ang ilang gisulti kana gikan o iya bagyod sa Espiritu Santo. May prueba bagyod kita Brad Romy? Aduna gyud Brad Makarayo nga atong basahon nga Biblia kini ang pulong sa Dios nagaingon dinhi sa unang Juan kapitulo 4 bersikulo 1 nagingon mga hindigugma ayaw kamo pagtuo dayon sa mga tawo nga muingon nga ang ilang gitudlo gikan sa Espiritu Santo kun dili susiha una ninyo kun tinuod ba nga ang ilang gitudlo gikan gayud sa Dios kay daghan ng mga mini nga propeta ang magdasang sa kalibutan. Busa sa nakasulat sa Biblia, dili patuuhan kung dunay tawo moingon nga ang ilang gitudlo gikan sa Espiritu Santo. Ipasusi sa kung ang ilang gitudlo gikan bagyod sa Espiritu o sa Dios sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. May ilhanan ba nga gihatag ang mga apostolis? Unsa ang Espiritu Santo gyud mo ay nagtudlo, may ilhanan. Usa na si apostol nga si Pablo nagpahayag. Basahon ko ang Hebreohanon 2:4. Ingon ini ang nakasulat. Og ang Dios usab nagsaksi niini pinaagi sa mga ilhanan ug mga katingalahan ug sa nagkalain-laing mga milagro. Og pinaagi sa mga gasa sa Espiritu Santo nga gibahin-bahin sumala sa iyang kaugalingong kabubuton. May usa na nga ilhanan nga gihatag ang usa sa apostoles sa atong Ginoong Kristo. Unsa tong ang Espiritu Santo gyud nagtudlo. Una, may mga hiyas nga ihatag sa Espiritu Santo.
O kana gitawag kana gasa nga mao kana sa uban nga translation gitawag hiyas. Mga gasa nga gihatag sa Espiritu Santo. Unsa ang usa sa ilhanan sa tanang mga spiritual division? Nga usa nga gasa nga ihatag sa Espiritu Santo nga nga ihatag sa mga tao, sa iyang mga alagad. Unsa ang usa? Si Apostol Pablo may nagsulti sa unang Korinto kaganiha 2:13 sa nakasulat sa Biblia nga gilangkob nila ang mga espiritual nga mga butang sa espiritual nga mga pulong. So siya pod ang nagpahayag nga ang usa nga itudlo sa Espiritu Santo nga ihatag sa iyang mga alagad gawa sa pag-ampo, mao ang mga pulong nga ihatag sa Espiritu Santo. Kana gyud ang usa nga gisentro ni apostol nga si Pablo, gilitok niya litra por litra. May prueba ba gyud kita ni ana Brad Jiggy? May prueba gyud kita ni ana Brad Makarayo ni ato pagbasahon ang pulong sa Dios sa iyang Efeso kapitulo 6 bersikulo 17. O gamitan ninyo ingon nga helmet ang nahuptan ninyong kaluwasan, gamita usab ninyo ingon nga espada ang pulong sa Dios nga gihatag sa Espiritu Santo aron ikasukol batok sa kaaway. Busa sa nakasulat sa Biblia, ang usa nga ihatag sa Espiritu Santo mao ang pulong. Unya kay pulong man gipakasamag espada niya gamhanan ang pulong sa Dios nga ihatag sa Espiritu Santo, Hebrehanon 4:12. So sa gahom ni ana luwason ka sa Job kapitulo 5 bersikulo 20 giingon kana sa tingguto magaluwas siya kanimo gikan sa kamatayon ug sa gubat gikan sa kagahom sa espada. Busa sa gahom sa pulong nga ihatag sa Espiritu Santo pagkinaunsa man kamatay gutom gubat sa nabasa sa Biblia ayaw kabalaka kung nangalagad ka sa Espiritu Santo. Paningkamutan lang yun nga nakaabot ka sa pag-alagad sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo tinubdan sa mga pulong. Tinubdan sa mga pulong ang Espiritu Santo mutudlo siya. Kung naamay gusto nga mususi nga adunay mga pulong, so kana siya hangtod karon ang Espiritu Santo nagpadayon sa pagtudlo sa mga pulong. Kana siya nga sistema para sa kasiguruhan sa tao magkinaunsa man ang dagan sa panahon sa pagpanginahanglan unya niana. Og ni anang panahon na kung ang atong Ginoong Kristo aduna may pagtigom sa iyang mga katawhan didto sa kongregasyon o iglesia. Aduna po'y gitagna na sab nga siyempre sa buhat 8:1 ang iglesia nga gitukod ni Kristo sa ang kongregasyon didto sa Jerusalem. Daan na po'y lain pong pagtigom sa mga tao. Diha na pod sa subangan sa adlaw. Halayong silangan, ato man na karong puribahan. Naabay, gitagna sa Biblia, basahon ko sa ang Isaias kapitulo 66, versikulo 18. Kay ako nasayod sa ilang mga buhat, ug sa ilang mga hunahuna, ang panahon mo abot, nga pagatipunon ko ang tanang mga nasod ug mga dila, ug sila manganhi, ug makakita sa akong himaya. May tagna na sab, nga aduna na po'y pagtipon sa Dios sa tanang mga nasod ug mga dila ug manganhi kana ug muadto kana sila aron mo lantaw sa himaya. Sa King James Version gibasa nato himaya sa Dios, pero kung dito sa Catholic Bible gipahayag na kanang himaya gahom na mao na ang nga makita sa mga tao nga pagatipunon sa Dios gikan sa nagkalain-lain nga mga nasod. Sa atong nabasa nga nakasulat sa Biblia, bradani, kung mag-isgot tao, himaya sa Dios o gahom. Diha man lantawon man na sa mga tao gikan sa nagkalain-lain nga mga kanasuran human sila pagatigumon o tipunon sa Dios. Asa ba, bradani, makita ang himaya sa Dios o gahom sa Dios? Kaya gahom sa Dios, himaya man na. Sumala sa atong mabasa din sa basahon sa Isaiah sa iyang kapitulo 59, versikulo 19, Brad Makarayo, matod pa, katong anaa sa salupanan sa adlaw, mahadlok sa ngalan ni Jehova, ug katong anaa sa subangan sa adlaw, mahadlok sa iyang himaya. Kay siya moabot sama sa nagulob nga gusuba ug gihandlo sa espiritu ni Jehova. Busa, gikan dahil sa halayong sila nga usabangan sa adlaw, ang makita diya ang katong himaya o gawom sa Diyos. Busa, bradani, kung basahon na sa English, bradani, kanang Isaiah 59, versikulo 19 sa Isaiah, sa gibasa sa Isaiah 59:19 man ang gibasa mo. Naa diha nga giingon nga himaya sa Dios
naaman sa subangan sa adlaw. Kung basahon na sa English giunsa na pagsulti Brad Dani kanang gitawag og himaya sa Dios. Sumala sa atong basa nga English version sa Biblia, nga matud pa sa 59:19 sa Isaias, giingon kini pagpahayag. So shall they fear the name of the Lord from the west, and his glory from the rising of the sun. When the enemy shall come in like flood, the Spirit of the Lord shall lift up as a stallion against him. So, batong gibasa nga matang bahayag sa Biblia, gingon din ni from the rising of the sun. O busa ang himaya di ay sa Dios nga diha makita sa subangan sa adlaw. Sa English gitawag di na og rising of the sun. Bradani kanang rising of the sun. Unsa ba ang gipasabot ni anak Bradani? Mako kita referensya nga dili supak sa Biblia Brad Makarayo kung magisgot the rising of the sun nga gisgotan sa Biblia. Matod pa sa Young's Analytical Concordance to the Bible nga nagbuhat o nagsulat ni si Robert Young sa pahina 284, rising of the sun, misrak. Itawag ka na siya misrak sa Hebreano nga pagsulti o pinulungan. Gihayon kani nga halayong silangan, misrak, sumala sa referensya nga mabasa sa Isaiah 43:5 o Isaiah 46:11. Karon Bradani sa di pa nato basahon ang gibutang diha nga gibutangag sitas duha ka sitas Isaiah 43:5 ug Isaiah 46:11. Ato sang susyon Bradani kining misrak Bradani kining gitawag og rising of the sun. Misrak man na Bradani o halayong silangan. Bradani unsa ba kining pinulungan kining gitawag nga misrak Bradani? Atong basahon ang dictionary sa Biblia, gitawag og Smith Bible Dictionary, kung magisig kita nining pulong misrak nga gisgutan sa sitas nga gibasa na ako gaganina. Matod pa, the Hebrew term kedim, na comparison sa basta magisgot og silangan o is. The Hebrew term kedim properly means that which is before in front of a person and was applied to the east from the custom of turning in that direction when describing the points of the compass before, behind, the right, and the left, representing respectively east, west, south, and north, according to Job 23:8-9. The term generally used refers to the lands lying immediately eastward to Palestine, vis-a-vis Arabia, Mesopotamia, and Babylonia. On the other hand, misrak is used of the Far East with a less definite signification according to Isaiah 42:2 and 25 and 43 verse 5 and to 46 verse 11. So tasuma ang kaning giingon nga misrak sa laing pinulungan o sa laing paagi ang kinabot ang reparado sa kayutaan na himutang diha sa silangan bahin sa Palestina nagatubos sa Arabia, Mesopotamia ug Babylonia. O sa laing bahin, ang misrak gigamit pagtumbok sa halayong silangan sa walay dugang nga pagpasabot. Busa. Kung hisgot ang misrak, gitawagan og halayong silangan. Ang busa halayong silangan, Bradani, di bagid sa halayong silangan tigumon sa Dios ang ihang mga tinawag, Bradani. Oo, kay sumala pa sa bahayag na itong nabasa kagayna sa Isaiah 45 from Pasawal na itong version ang James Moffat, from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Gikan sa halayong silangan pagadulon ko ang imong mga kalibatan ug sa halayong silangan pagatigumon ko sila. Usa mo kanang ipahayag sa misrak nga sa halayong silangan diha tigumon ang mga katawan sa Dios. Bradani, asa ba ang nasod nga gitawag og halayong silangan nga diha ang gitumbok nga pagatigumon sa Dios ang mga tao nga mulantaw sa himaya sa Dios o sa gahom sa Dios nga anaa sa Espiritu Santo? Basahon na to ang referensya nga magtumbok ni Niber Macarayo sa A Brief History of the Philippines nga sinulat ni Leandro H. Fernandez sa pahina 114. In Legazpi's time, Manila seems to have been the leading commercial center of the Philippines. It was the center of trade of the Far East. Sa pa, sa kapanahonan ni Legazpi, ang Manila nagpakita ng mo'y nahaunang sentro sa patigayon din sa Pilipinas o kini ang sentro sa patigayon sa halayong silangan. So gitumbok nga kaning wagisgot ang patigayon Manila, pang Manila may kapital sa Pilipinas. Mao kana ang gingon nga Pilipinas ang nasod sa halayong silangan. O busa diri sa halayong silangan o Pilipinas tigumon sa Espiritu Santo ang iyang mga alagad tudloan niya sa mga butang o hatagan sa mga pulong. Kung giingon man namo nga diha man sa Espiritu Santo ang gahom o himaya makaplagan tungod kay ang mga butang gud nga gitugyan sa amahan dito kang Kristo mao tong kagahom sa langit ug sa yuta kanang kagahoman naa na sa Espiritu Santo. Mga kahigalan ug mga kaigsuonan, wala naman kami oras. Among gipanghinaot nga inyong nasabtan nga ang mga butang
nga gikinahanglan nato sa espiritual nga pagpanginahanglan, espiritual nga mga butang, espiritual nga mga pulong naa sa Espiritu Santo, mga kahigalaan. Kini sa ngalan na lang sa pagtulunan nga PEDM, kini ang inyong alagad sa kahanginan, Evangelista Brother Hermogenes Macarayo, ug uban usab sa kong kauban nga mga ministro. Kinasab si Brother Danilo Nakwa. Kiniusab si Brother Jiggy Macarayo. Inisab si Brother Romira Macamos, moingon kaninyo maayong ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong gabi kanatong tanan.